sa pagariyo be. Sa di pa taong padadyo giok ani mga pangutana ato sang i-shout out ning ang mga suod nga amiga nga naa diha nahimutang sa Dapco Panabo. Ang mga maanyag nga amiga diha ang Tres Marias diha sa Dapco. Wailain si Juliet Montero, shout out diha. Beverly Sanchez, Ling Dilagusa, shout out sa inyo tulo diha. Karon padadyon tayo ni mga pangutana. Kinsa ni kang ako'y pulubi sa bukid. Kuzawa po account ni tawanan ni ako'y pulubi sa bukid man. Shout out diha kay ako'y pulubi sa bukid. Humalikon, shout out kay ako'y pulubi sa bukid. Karon atong basahon ni diyang pangutana be. Dungsoy, naunta ko pangutana. Pangutana ba? Nganong sige man kahubagan akong uyab dungsoy. Unya shout out ko sa Mawab Davao de Oro. Sa tanang taga Mawab Davao de Oro nga naglantaw sa to mga pasiaw, shout out sa inyo tanan dia. O shout out pod aning kang ako'y pulubi sa bukid. Kusapa guni soy, sige kahubagan nimong uyab soy. Soy paminaw soy hari akong tubagon na imong pangutana soy. Adyaw kagoo ini soy, kay tuguti ko soy nga ako kang pahinumduman nga di tanang hubag gabitbit og kagulanan. Hinumdumi soy nga duna ba siya po'y hubag soy nga bugtong kalipay ang atong mahiaguman. Karon para imong masabtan soy atong hisgutan ning tanan. Una soy, kung ang hubag nga res aping nimo makitaan, badsuok na og anyel ray kasulbaran. Karon soy atong paubsan, kung ang hubag nga res sa kilid sa tijan nimo makitaan, kulira bilbil na og labi-labing kinakusgang kaon ra hinungdan niya ng tanan. Ikatulo soy, kung ang hubag nga rin na po sa tubangan sa tijan nimo makitaan, limbarok buros na og nagbunga na jud injong gihaguan. Ikaapat soy, ug mao na ni kinalasan, kung ang hubag nga ris ubos sa ijang tijan nimo makitaan, diri tunga-tunga sa wa og tuo nga bughan, kamatay hayahaya tawhana nanguwag na. Ug gahuwat ra ng imong paslakan, mao nang adyaw na paglangan, ipaslak na largo ng imong sinaw nga hinagiban. 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여